na ani oy. Kadugay ba nimo? Bugat mo kayo ang galunte. Bugat or nagtinapo lang jud ka? Layo naman kayo ng tubig, te. Ang binabi, langayan kayo ka. Hoy ampon, dugayan ni mo mama dira oy, maabsan ni ka mama dira, impas jud ka. Hapit naman ni te. Dugayan ni mo oy, kumuton na unahon ni mo ron. Pangabo dito. Kapuya na ani oy. Kadugay ba nimo? Bugat mo kayo ang galunte. Bugat or nagtinapo lang jud ka? Layo naman kayo ng tubig, te. Ang binabi, langayan kayo ka. Lagi ko ni mo, te. Tagam nimo, langayan makayo ka, pangugas dito. Oh, tarungan naghugas dira ha. Yes, nandiyan si mama. Ako ni ma. Oh, imuhan anak. Salamat manaday kay ako ah. Ako mana, ako ah. Unsay imuha? Anak dito ka. Yung bata nga diri ama naglingkod. Unsa man nga mura manigbasa ning bata og sinina? Pastilan ki unsa man ni si ihang mama oy. Na unsa man kadiya lang? Idaw nila pa. Gidaog-daog ra kanila? Oh, bali na mo na ako. Bantay lang gini sila ron. Tara. Sarmina! Jillian! Sarmina! Ay, unsa man? Unsa man ni ka tinuod ning giingon sa bata nga inyo ra siyang gidaog-daog daw? Ay, wala man. Gatiman man namon na dinhi ah. Nya nganong basa man kaayo ni? Di biya guna mga tik ng bata. Nagdula-dula raman na sa tubig pa. Nagdula-dula? Nga naghilak di dito anak ko kay inyo adong gidaog-daog dire. Sumuka ng bata ang maoy, bukbuka guna pagula si papa. Pagtarong mo ha, basig inyo gini gidaog-daog ang bata dire aba. Wala gani no, nagdula ra ng bata. Isa di tuuhan nimo. O ako kung kanang bata. Nagbuot-buot mo pa din istorya din ni bataan ni. Tagam nimo. Tara ta. Pag ilis na lang ito ka. Nagbuot-buot mo pa din kag himog-himog istorya di ay.